kanta pre binuhat ni Sir Robert Cabilida. Robert M. Cabilida kanang RMC. Makita nimo salida sa mga salidas TV kanang RMC. RMC no? Oh, RMC. Robert M. Cabilida. Kaila ko na. Oh, mo Kaila ko na. buhat ani akong nakita mo kon mi kay ganina nasuri-suroy ko dito. Nya diha mo toy babae nga miduol na ako gisanginlan ko pre gingnan ko hoy. Ari ragon ko ngano nang isa ikaw tong kakawat sa kumbing ka no? Kuya god. Pagtarong niya, gutom raw kay ko kilawon tarong ka. Sa ikaw lagi to gisudi sa imong bulsa. Anya? O bisag mo pagkuuton akong bulsa na, uy bingkad rin sa wa ka. Oh, wa lagi bisag mo pagkuuton. Di ako ipagkuuton, sabi ko no, kuuton na to. Di pa kuuton ko pre. Anya? Sus, ang gisulom na ko ganina ang karsunis pre. Buslot mo din ang bulsa. Mga buslot? Pagkuot di ako ipakuutan ay ko sa imong nakuha, bingkad siya ha. Budbud man din. Wow! Mato lalahos ko sunahan pre. Pag abot ako sunahan, di na maligyag barbecue. Barbecue. Oh, barbecue nya tambok nga babae ra ba taon? Murag skin sa. Oh, basta Murag lisa, murag lisa. Tambok kon nga babae. Oh. Ako gidoli ko hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong taganlan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya god. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Nakita mi si Robert, mo nagihatag ni ang kanta kining kanta nga murag ako pre mahilig sa ko aning mga mananapa kining mga itoy kini ganahan kay ko ani. Di ba? Kining mga buaya, Di ba hilig ko kang mananap? kanang mga bitin. Ganahan kay ko ana pre, kanang mga bitin. Kaliwatan nimo. Oh, kaliwatan ako. Kaliwatan mga buaya, mga bitin. Akong awit pre. Mao na kining itoy nga gibuhat ni Sir Robert Cabilida. Ka pre? Okay. Ito'y para kaninyong tanan. May ito'y kong porting ninduta, pinalangga sa akong asawa. Adlaw gabi ihapyuro niya, ugay-ugayon o gitikon pa. Usahay sa mag-away sila, kay masakitan kining itoya. Tuok-tuokon manggod niya, mabanghagan ang akong asawa. Itoy, ayaw gyud pagbinugoy. Itoy, kitaray maghugoy-hugoy. Itoy, ayaw gyud paglumoy-lumoy. Pirmi ka lang, itoy. May abot ang dakong problema, kay may abroad ang akong asawa. Wanagyoy mo alimania, iyang ulo nagluay-luay na. Ang tambag sa among silingan, ayaw pasag di idagan-dagan. Pauli dayon sa inyo ha, sa kwarto palugpitis sa sira. Itoy, ayaw gyud pagbinugoy. Itoy, kitaray maghugoy-hugoy. Itoy, ayaw gyud paglumoy-lumoy. Itoy, pirmi ka lang, itoy. Unsay akong buhaton, sa itoy kong bungoton. Pre, matong kanta nga gibuhat ni si Robert Cabilida pre. Aligre kay pre, nalingaw kay to. Ngingiga ng itoy pre sa. Ato sa paybaw sa tanan pre nga doon na sa mga umaabot sa kanta sinutiban nga binuhat gyapon si Robert. Di ay. Oh, katong istorya nga binuang murag istoryang kataon murag ginana ba? Mga Ato something na like that. paboton mga igalamig. So na paboton. Tiba na ko na. Okay. Nga kining sunod itong awit pre. Nabuhat ni si Robert tungod kay diha mo gigayon nga murag damista siya usa ka barangay. Unya nakita niya dito nadungog niya nga nag-aaway man ti ayon kay naipista ro na to. Ano unsa man ka? Nga di man ka mukaon ana to mga sudan nga mga lami ba kay na. Gilutuan ti kinasal baliban ka. Inasal ni balibad. O di siya, sabi gusto nimo day ha? Magluto tag inasal siya. Di ko ana. Lagod kay siya. Kuya wag. So sabi gusto nimo ha? Nga magluto tag itlog. Dol-dol na ta ana.
Ingon siya, sabi gusto ni mo, adobong manok siya, na, nilayo na noon. Yamat ko. Niya siya, sa may gusto ni mo, kanang mag-utan ta? Ingon ni mo ba siya, day, imo pag yung girong spelling, oy. Wow! Mauhi nga, Klaro. naggibuhat din si Robert, pre. Samtang naglakaw siya, ini ang gibuhat din kantaha nga, nag-title or nag-uluhan og utan. Utan. Mauhi Sige. nga. Katahon na nano mo may gala, kining gibuhat ni si Robert nga, para ni sa ng mga magfiesta ka ng magfiesta ta, medyo, sige tagka og baboy ko yung nang mahibla ta na, pre, di ba? Ako mamatay mo kung kay baboy ko. Ikaw hinoon kay imo ang gusto ka ng Matay sa kong itambo. lain ra ba na yung mga tambo kay Mamon? Mamon, lagi mong ingas tambot. Mo ni diferensya ni mo. Ato na is Tagalog ato sa sa Manila kay dugay mo ko dito. Matagal ka sa Manila, pare? Matagal ko doon eh. Aba, mga ilang taon ka doon, pare? Mga taon-taon eh. Mga ilang taon lagi. Mga dugay-dugay lagi. Mga ilang taon lagi ka dito. Mga 500 ko doon. 500, 500 ka to eh. 500. Oo, sa mga 500, 500 ka to. 500. 5 kadaan akong ipuyan dito. Diba? Huwag ato. Diba? Pre, hipo ko ng mga Tagalog, pre. Ang ano man na ilang mga sultihan, nga katapusan na doon na mag-UE, di ba? Di ka nang Tagalog ulit. Magsulti ka na. Ikaw eh, doon na gina eh. Mao lagi. Pareha ganina. Nangaon ta, nanuroy ta si Robert, pag human itong pangaon. Ganyan? Tingnan kang si Robert. Paring Gili, saan ka ba galing ka? Bumili ako ng sigarilyo eh. Ang Tagalog ba na doon na mo gina eh? Ibon nga na ako ni mo. Nya, ganina, pag pangaon na to, nag-una-una ka, nya, naiwit mi si Robert siya, paring Gulyat, paring Tiban, paring Robert, halina kayo, kain na tae. Ulat! Ano na? Engko. Halina kayo, kakain na ta. Ganiha? Ganiha ko? Gupitaw ka? Usa mo na siya. Bunga. Kanang nga to Tagalog ulit, kanang mga nga to ilisa na nag-ay. Kanang mga nga to Tagalog ilisa gyud na siya. Diba? Ang kanang sa ato Binisaya, ilisag ay matagalog na na. May kong pagkaon? Umay mo na ng pagkain. Bugo bata. Ano din na, pre? Uy, ano din na. Kanang buhaton. Buhatin. Di na? Bugo. Diba? Kanang kanon. Kanin. Ngipon. Ngipit. Kanang buutan. Buutin. Basta Tagalog eh. Ano din na, pre? Kanang sagingan. Sagingin. Suoton. Suutin. Kuuton. Kumuton. Magutan. Ikaw lekaon. Binuang. Mao ni pre, ato ring gibuhat ang awit nga utan. Para ni sa tanan nga mamistahay. Ayaw mo palabi pero may kaon na ng baboy kinalan. Mag-utan sa tapanagsa ha. Utan na gyud ya subakig baboy. Nga kani mga asawa paborito gyud nilang mga utan pre. Ha? Mga utan gyud Ato sa nila. gadolo na lang. Dulo na lang. Okay, yang awit nga utan. Binuhat ni gyapon ni RMC Robert M. Kabilida. Larga. Utan. Pam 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 pam. Larga pre. Okay. Suginlan ko kamo, tanan kong amigo, dunay magtiayon nga labing kaayo. Sudan sustansyado, ilang paborito, ang asawa utan ang iyang gusto. Matod sa babae, gusto niya tubo, ingon ang lalaki, unsang klasis tubo. Daw naghiko-hiko, kay maulaw ko no, gusto niya tubo o sa ibo ko. Bisan asa karon o tanang sudanon, mga magtiayon, sila malipayon, ibabaw sa lantay, sila maghagwaay, pagkaon sa utan ang kalipay. Uyab nga babay, nakiglali siya, kay pugsug pahawid sa dakong paliya. Mihonghong ang laki, kini maoy lami, tampok taas medyo kahi-kahi. Suko ang babay, ni ato gihonghong, gusto sa babay, ang utan nga talong. Kay pwedeng iluba, pwede sa paakon, itlogan dayon, unyak tinibokon. Bisan asa karon utan ang sudanon, mga magtiayon, sila malipayon, ibabaw sa lantay, sila maghagwaay, pagkaon sa utan ang kalipay. Bisag asa karon utan ang sudanon, mga
sila magtiayon, sila malipayon, ibabaw sa lantay, sila maghagwaay, pagkaon sa utan ang kalipay. Wow! Okay! Otong utan nga gikompose ni Sir Robert, ha? Na mapalit sa to ninyo sa bisag asa to ninyo mapalit nga mga department store. Niyaya mong awit nga gibuhat ni Gili Dilmar gitabangan ni na Nakitaan ko na ito ni Bayana katubang dito tas probinsya. probinsya ni nato nakita. Duta sa bata. Nya medyo bigot sa kitong bata Lagi. nga ato nakita dito pre. Unya edad pa sa nato atong higayuna mga bata-bata pa. Ha? Sa pagbuhat ato ni kantaha murag bata-bata ba dato murag ikaw mga 14 pa edad nimo. Ako mga 8. 8 siguro. Sige ako ako na. Gihunong na nako akong adlaw sa pagkatao. Ade ba? Ako sige sa ato- ako na lang kinataw. Sa imong Okay. ang imuhang pundo, imong edad pundo na gyud 14. Wala jud 40 na gyud ka, 40 go nga. Ano ka pre? Okay. Mga igala na among awit sige lang tag pagikaman ni kinsaon nga atong vocal cord nga mugilok magyud pre. Okay, mubukal mi yung dugo na Vocal to. nga sige. Larga na among awit para ni sa mga dalaga nga mga gwapa bisag di gwapa para ninyo tanan. Kagwapa gyud ni Muday, nagtimba ka sa tabay, daw makalumay. Naarabay lawas mong makadani kaayo, saka anindot mo. Ang aping mong manggahon, ang dughan mo nag-ugto, daw sa malimbaot ko. Ang pino mo nga kutis, wala gyo'y makiglalis sa iyang kahamis. Ingon ra ba si tatay, ikaw gayud ang angay nga iparis ko. Kung imo ko nga sugton, ikaw magmalipayon kay yutaan ko. Maghanimon tas bagyo, mupalit ko og auto, ihatag ko nimo. Panggaon ka kanako, hatagan sa kalipay, sa gugmang tionay. Uy inday, ayaw gyud inday, patuntos sa mga ulitaong, pagwapo apan wala gyud kang ho, nagluspad, nagsigan, nagyagpis kay adis. Maong nga mga inday, patuog yun sa tambag ni nanay og tatay. Pili agyog maayo ang mga ulitaong naninguha nimo. Kay kun ka magpatuyang, ikaw unya muhayang og unya masamdan. Muburot imong tiyan, maternity padulngan, uyab mo mudagan. Uy inday, ayaw gyud inday, patuntos sa mga ulitao, pagwapo apan wala gyud kang ho, nagluspad, nagsiga, nagyagpis kay adis. La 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 la. La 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 la. Uy inday, ayaw gyud inday, patuntos sa mga ulitaong, pagwapo apan wala gyud kang ho, nagluspad, nagsiga, nagyagpis kay adis. Maong nga mga inday, patuog yun sa tambag ni nanay og tatay. Pili agyog maayo ang mga ulitaong naninguha nimo. Kay kun ka magpatuyang, ikaw unya muhayang og unya masamdan. Muburot imong tiyan, maternity padulngan, uyab mo nga mudagan, diha ka mabuang. Kumuton! Aybol! Sige, boys, laguanin mo rin, ha?
mo yung kumuton, kalamig mo yung paakon, kalamig yun ni mong gitikon. Ay kalamig yun ni mo inday, nga kulamuson. Ang ibong kagwapa inday, ang naong dili mo bagay, kay maldita kakaayo, lantahon mo rag iperno. Pirmi ka lang manginsulto, daw dili maduol og tao, tungod sa imong pagtuo, nga taas ra kakaayo. Kalamig mo yung kumuton, kalamig mo yung paakon, kalamig yun ni mong gitikon. Ay kalamig yun ni mo inday, nga kulamuson. Apanti man ibaya ayo, dutlan manggani ang bato, sagag man tulo sa ulan, kana pa bang imong dughan. Kalamig mo yung kumuton, kalamig mo yung paakon, kalamig yun ni mong gitikon. Ay kalamig yun ni mo inday, nga kulamuson. Kalamig mo yung kumuton, kalamig mo yung paakon, kalamig yun ni mong gitikon. Ay kalamig yun ni mo inday, nga kulamuson. Kalamig mo inday, nga kulamuson. Okay. Okay. Nabitin ko gamay. Nabag-o mo ko na. Bitin bang ka? Oh, si Canboy sumasag ko. Sige lang, okay lang pre. Huwag problema. Bahala na Indul bitin kayong ka. awit ha. Ibong bitaw ko rin mo ano ka mo paluap na yun. Kung lagi, kinalam ko kung one shot. Agwar sa ate pa. Sige lang pre, okay na pre. Murag. Total, og sa recording na to, nakasuod man gyapon Inana, basta siyo. live. Showbiz, ug balihon nimo bisyo. No, tinod. Okay. Sige, pre. Okay. Sa dili pa ta, Ah. mo padayon pre. Karon kayo human na mag-relax siguro si Noytiban. Naka-relax na daw. Wato sa mo relax, di pa huway lang. Order pa huway. In English, good practice mo in English. Istorya mo sila kadiyot si Sir Robert sa backstage, pre. Mga ni Anas Luitiban, atol lang ipailan yung balik, pre. Pila. Sige, mahigala. Aniya na sa si Luitiban. Ibalik na to ninyo. Pakpak! Board. Sorry lang kayo kay ginawa mo gugug football. Football ka, day. Amo nang na injury akong tuhod. Oh. Pero ang tinod, try test ko ni ko. Ngigab ng football. Di ba mo doon sa katong softball sa una? Softball? Softball. Softball katong exhibition ni mo nga ang battery itsa ang bola mo ihapak. Ngigab. Exhibition sa ya. Anya, pa yun ang tatuon sa mo to? Ang tubago na ko, pre, ang meaning sa Ludabi. Ludabi. Sa ito yung meaning ano, eh? Ludabi? Murag sa akong naibawan, kuha to? Lumba, Duplins, Lubi. Dili, kuha na, Noy. sagad laga. Lubong da please, lubi. Lubin. Naunsa na mo? Ludabi ba? Ludabi. Unsa na meaning na? Ludabi. Luba sa dagang nga binisaya. Ay, luba sa dagang nga binisaya. Mo Kato rin, ba? pre. Ang mga igala kami, dugay-dugay na gumis radio. Nya sining sa television bagams. Television. Television. Nya kita ko mo redo may makikita English. Ang mga binisaya ba pre? Ang mga sulti nga katong in English gibuhatan na nagbinisaya kay eksakto. Sa to ba tanan rong Panay in binisaya aw tanan in English doon na binisaya Kanang binisaya sa sakto. mo ba Di ba na ba, pre? Para ba niya kini kay atong ibarugan sa may ngana ni. Kini. itablado Stage, sabi. Binisaya ba? Stage. In English Itablado, itablado ka kinatsila. Ang binisaya ini bantawan. bantawan Unsa ba Bugo ninyo eh. Baka ba na? Sabi ng anak ba? Sabi ng anak. Kuros Kinatsila lagi na naunsa. Binisaya ba? Naman. Balabag. balabag Balabag, Unsa? kuros ka na, oy. Naunsa. Balabag binisaya na. Suma ka nang maglubong ang mga tiguang niya, mahiwi na kuros, di mo anam lagi ng mga tiguang. Oy, ang kuros na balabag. Ano ba? Binisaya. Kuros na. Dili, binisaya na balabag. Para ba ng lumnganan? O sabi binisaya ng lumnganan? Luganan. Kuan, Ikaw. minteriyo. Kinatsila lagi na. Diba? Samang. samang Naunsa mo taon. Ana din, ano? Ang tanay Mao binisaya. din Kanang mata, pre, unsa may binisaya na?
Mata nga binisaya naman na kina sila na. Oh. Na ay laing binisayas bata. No. Ulla, nako di binisas matalain. No, bitaw noy, di ba? Unsa man kanon? Ay, tutuki ang mata noy. Ah. Nay, muta dako Ay. kayo. Kini kabual kini. Binisaya ba? Sa to ba sweet to gini kay pre. Bisag Bisa kung ko sa kas lagi. lodabi. Alo dabi. Be unsa may binisaya na makinilya. O kana. Makinilya ka ng Typewriter. binisaya na pretiban Ah. sulatik. Sulat. Sa sulatik. Inig sulat mo tagiktik. Oo ba? Kung nga tawanan Ano na. din Oh. Kanang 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 pusil. butyok. Si butyok. Inig buto mo tuyok. Ah, di ba? Oh, mo na binisaya. Ano din anoy butyok? Ay, ninyo ta. Kanang ice, sa binisaya ng ice. Ice. Ah. Ah, Kuan. kuan. Ngilo. Ice. Yelo, yelo. Ilo kolor man na. Sa dida. Ice batunaw. Si batunaw. Bato nga matunaw, bugo. Adoy. Ah, may dagas karbon na. Ya kanang Ang sama. kanang bra. Ba, awa na buhatin bra, pre. Na binisaya na pre. Hala, o sa may binisaya ng bra. Ha? O sa binisaya ng Mo bra. gitawag og pantaptoy. O sa pantaptoy. Oh. Panapton tap-taps tutoy. Wala na di. Oh. Dede ka sa- Pantaptoy, panapton, tap-tap-totoy. Oh. Hala, sa to ba doon sa binisaya ng brief? Na! Ang saban? Ang binisaya na pansalog. O sa pansalog. Panapton sapwang sa itlog. Mao na, pre. Oh. Kana panti, panti. Oh, Ano yeah, yung binisya na? Ah. Kuan, pantapmos. O sa pantapmos. Panapton, tap-taps ginamos. Hoy! Mouse. Mouse na kayo. Binuang gina inyo pre. Mana- Kamura ba magbinuang? Oo. Mao na diha. Anoy, naadi kay suwat gihatag nimo noy. Pre, na batong suwat nimo pre? Atong ihatag ni Tempa. Tiban. Kalimutan. Naay mo kay babae ganina noy, pag relax na to, naay babae nga ni ay. Ako mo itong gipilo ganyan god. Samtang nagkanta-kanta si Inday April Chris na to, naay suwat nga gihatag sa babae, ihatag ko na nimo. Kadit Suwat. Ako na kwarta o linibo dai. Na, pobre kayo. Bintaha gini makonsihal na tanong. Ano raw? Para imo ko nun ni board. Ha? Ay, kuhan man ni Gulyat. Saan mo na noy? Gikan ni tatay. Di ka tatay nimo? Oh? Karaan ng tatay mo, magsuwat lang di gyapos tatay nimo. No, kay kanang gusto tatay, barkadam kay na nako. Ya, di Tatay nimo imong barkada? Oh. Di na sa kita ko sa kauras nako, mingaw di na siya. Ha? Oh. Di ba noy? Oh. Yun. Na, tumasaw na. Basa-basa ko noy. Oh. Minahal. Pinangga nga dai. Namiga lang, pinahal. Kalma, kalma lang. Namingawat. Iga, pinangga kay dai. Hinandom. Iga, bisag oras kay kani, handumor kay mo ka. O giatay kong anak. Ano maliwat tatay nimo buday? Mao na pinangga kay dai. Ato tiwasog basa. Tiwasa dai. Iyawan na ba ko kay naghatag na ba na murag kay lakon ba? Kay lakon. O Lakon, tiwasa ko no, tiwasa. Ato tiwason. Tiwasa ko noy. Anak, gisuwat ko kinig Lunes, nahuman pagka Martes. Aha. Gipada ko pagka Merkulis, aron madawat mo pagka Huwebes. Uy. Basli pagka Biyernes, Aha. aron mabasa mo pagka Sabado. Imong amahan, Domingo. Wag wait mo. Taas ang pasahe Domingo ro Madera madera. sa daanan suwatan na yan. Ato tiwasog basa. Tiwasa noy, tiwasa. Tiwasa. Ah, uy, Pre. Noy. tiwason na itong basa. Ah. Anak, anak, Noy, ngano noy? sa pagsuwat ko niining maong suwat. Ah, Pre. noy. Si tatay Gulyat. Ngano sa tatay Pre, mo? si tatay. Noy, ngano man noy? Nauso sa tatay mo? Ato tiwasog basa. Ah. Anak, sa pagsuhat ko nining maong suwat. Pre. Si tatay Gulyat. Diba? Tiwasa, pre. Noy, noy, ngano man sa tatay ni mo noy? Nauso sa tatay ni mo noy, ha? Itong ba na ko tira? Kana, pre, tiwasa na kuyawan naman unta na. Ato tiwasog basa. Tiwasa lagay. Huwat ko mo god. Okay. Anak, sa pagsuhat ko nining maong suwat. Ah, noy, tiban. Noy. Noy, tiban si tatay ni mo. Ngano? Si tatay ni mo, noy. Ngano? Si tatay ni mo. Ngano lagi? Tiwasag basa. Natay ani kiri. Tiwasa pa. Ato, tiwasa Kuyawan ako. Tiwasa na, tiwasa. Anak, sa pagsuat ko nining maong suwat. Pre. Na po nakaadlaw
sukad sa akong pagkamatay. Ang pastilan. Patay na tatay. Saluod. Sige na, pre, tiguan naman sa tatay ni mo. Sige na, Ay, pre, taktak ng baga ano, di ba, pre? sige. WhatsApp, pre, kuya Wanda. Patay naman na sa tatay. Ay, lagi, pre, sakit kayo na. Ano, unsa mo ka, eh? Madamo ko sa emosyon ko, kuya Wanda. Gobernador. Patay naman na tatay. Kalma lang, kalma lang. WhatsApp, pre. Tiwaso na tukasa. Anak, tungod sa atong kapobre o kakabos, Oh. ako nalay nangunay pagkamang paingos misteryo. Sus, man. Sila si tatay! Tiguan na, pre. Ay, lagi. Anong apil sa kakila ka? Anong apil ka? Hanggang silingan man eh. Ay, pre, kayo, siningar ba mo? Ang lagi. Tiwaso na tukbaso. WhatsApp, pre. Unya anak, samtang nagkamangko paingos misteryo. Ha? Nagkamang. Oh, Nikamang lang imong tatay, Nikamang, no? oh. Siya ruwag yun ihaton? wag yun. Di na may lungag nga kinautan ng daan. Oh. Midaib na lang ko. Aha. Swerte kita. Tatay. Sila si tatay, pre. Loko, yung tatay ni mo na eh. Anak, tay, Ang tubag mo ka doy. Tubag magkasuwat naman na. kay kada tawag ni tatay na ko, tubag man siya ko, pre. Nasuwat naman na. Mo, lagi, ito mas tatay sa amo. Ah. Mo na to, patayin man din sa tatay. Patay naman. Tuwason tugbasa. Anak, Pre. Ay, oh, nunubag ay, mo ta. magtay, magtubag eh. Silingar man mo. Ay, silingar, tanong. Sino? Sige. Anak, tay. Sige, tubag lang mo. Mauray bugtong kong kabilin. Uy, wow, kabili doy. Ay, galyat ako man yung gitagaan, anak Uy, ganiya. ito, awa, nayahay kita Ako ni. magigitagaan na, Hayaan para ni nimo, kabili. kuno na. May nalang nanoy, naay kabili. May galang kadiyot lang kabilin. Ah, kaya pre, kaya tiwas ulit ba, pre? Sige. Mayroong namatay sa tatay. Ay na. Tay, mayroong kang namatay. May eh, naku na kabilin. Oh, atong Diyos basa. Eh, tiwas ulit. Ay, ay, di ba na? Namatay Anak, magkatay. ay, wasa Ay, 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 ay. Anak, tay. Mauray bugtong kong kabilin. Ay, ay, tagay niya biyan na niya, Oh, tagay tao. sige, Iban, gwapo. Maluhi ka na mo, tagay tao. May kay bawo ko dako kay nakabili da. Mauray bugtong kong kabilin kanimo. Oh. Katong akong brief nga napuno sa nikotin. Ay, imo na to, pre. Imo na to. Imuhan na to. Suluhan na ninyo. Wa mo kay brief. Si Smokey, ito tatay niyo, no? Sige, pre yun eh. Dinhi na lang kukutob, anak. Aha. Ang nagmahal kanimo hangtod sa imong kamatayon. Uy, ipaiwit ang imo no. Alam to sa tatay ni mo munon na to. Eskolastiko panuhot. Aha. Biyudo di palautot. Napay PIS do yo? Eh, PSP, babasa ba? Sa meaning ang PS. Gili PIS. Sa lagi meaning ang PS. PIS kwan, Gili Pisoto. Ikaw no, May binuang. ibutan dire yo. PS ang pagkapin sa suwat. Tiban. Pakapin suwat. Ingna sigili nga ipaawit ang among team song Ay, sa dihang mag-inom-inom. O, doon mo yung team song. Namin team siyong ay. Oh, Di ba? namin Ikaw tatay. ginitig Pero daghan man to. Di ba? Atong paminaw, pre. Asa man team siyong ka? Kataho na to, pre. Asa na course da? Na, ki si manibri, ki umsi na eh. Si. Anak, si. Kala mo na, pre. Salamat kayo, Ay. Noy. Namatay naman juga. Ah, salamat pa. Ano ginantaw? Matay mo gina. Oh, sige. Ya, team siyong na to. Diugan ako. Ah. Thank you, Kinoy. Larga. Sexy, no? Si. Para ako, gina. Ah, para Thank nimo. you, kayo, Larga. Noy. Thank you. Larga. Kadiyot lang may higala kay katahon sa rin na mo, taon. Oh, maog yun, pre. Maog yun. Kuha na, oh. Mo timing, oh. Kung sigili mamatay, oy, ilubong lang sa baybay, tabo nilang og langkay, ipagimaw iyang lagay. Kini tatay ni mo, bisag namatay. Kung iyan, din nagyapon. Dahil din naman ako, kung ibasa, oy. Das luyo. Agaw, maman Bukhara. Hare. Kini, ikaw, tarong agbasa, pre. Kuyawan, di ako nagbabae lagi na taga na. Ah, pre. Pre. Papuliom di ko sa amo, pre. Ano man? Nay. Hubkas derong nanay. Hubkas na nanay mo? Oh. Ano, namatay des nanay mo? Oh, nade hubkas nga buhi. Oo, di. No. Nay, papulion ko. Sige. Oh. Be? Hubkas lagi din nanay, pre. Hubkas ron. Oh, hubkas ron niya. Tepa, pre. Oh. Kanang unsa man din namatyang nanay nimo? Excuse me, sana ka. Namatsyang nanay, pre. Oh, Simple naman kayo to, pre. Wisure ko ni Miss Gulyat. Oh, nanlabalan to sa sapa.
Nga, pag kumain naglaba, lukdos na na isplangana. Oh, lukdo. Paglabang ni nanay isdan, naligsan man na nanay struck. Naligsan, oy. Oh, Unya, namatay sila na mo to. oh, okay. Buhok ramay naligsan. Motor na tumbas nanay, wala kabarog. Tumba. Oh, ako din gialsa. Kaya dadon ako sa ospital. Unya, noy. Motor tawag kong taxi. Taxi? Taxi. Oh, taxi. Taxi. Abot yung taxi. Pag-abot sa taxi, itsap na ako sa nanay so, dukuloko ko. Murag bula. Oh, Baita. gadali magugo. Bandang Ano tayo agi. namatayan mo pagitsa? Wapo, pag sira na ako sa pultahan, nalumpitan mo ko ng liog ni nanay. Pizza di. O, na, dito, namatay sa nanay mo na eh. Wah, kinatagak mo yung liog. Na, di ba? Oh, motot, ako rin gidas nanay sa ospital. Gida, pag yun, nabot mo yung hospital di ay? Oh, kaya sakay mo taxi. Pag-abot sa ospital, tawag ko waiter. Si waiter. Waiter. Wheelchair. Mga ulit. Wheelchair. wheelchair, Eh, dili okay, wheelchair. naratol naman ko ko. Nya. Motong, gidanes na, gikargas na sa wheelchair. Ah. Gidoot ako, dito man sa taas kayo sa ospital. O niya? Oh, pagdoot ako, na-slide pa ko. Sa Slide panis ka, man ka, oh. Uy. Nidagan ang wheelchair, o nagadoot. Uy. Kupida. Oh, moto niabot ang wheelchair dito sa may hagdanan. Nahagbong ang wheelchair. Na sirkus-sirkus, nanay. Patay na gyud nanay nimo, pre. Oo, nakita yung namatayan eh. Wa kay usar man kang yan nagbungan, pre. Pre ka na namatay ka na nanay nimo, klaro har ko na. Laruho. Gidapa sa operating room. Oo, nya. Gipirahan. Gipiraan. Oh. Karon pag opera ron, naibong ko pre nga, ang tiil mo, napiyang ang tiyan, may gipirahan. Di ba noy? Oh. Grounded. Oh, pag gumaron ako pira, nabilin magunang 5 kabukunting sa tiyan ni nanay. Nabili noy? Oh. Sus, mo nakita yung namatayan. Wa, kay iya mangisik mo ang gunting. Ah. Matong gidas nanay siyang kwarto. May bitahan na lang. Oh, hapit ako. Naabot yung kwarto, pre. Oh, murag hapit Murag ako. buhi gini. Oh, maghapit ako kasumbagon nimo, pre. Istoryahan tapos nahitabo. Lagi kuyo, nya. Gidas nanay sa kwarto, higdas nanay. Oh. Karon ang nurse ka nagtaod sa botilya dextrose. Danghag man kayo. Pagtaod sa botilya, tagak man ang botilya, pak! Igong agtang ni nanay. Bakit yung namatayang nanay ni mo, noy? Wa, kinakalihay mas nanay. Samot ang borto ni Pre. Oh, Unsa may namatyan nanay nimo? Nagot ka niyo. wa kay nawa pre. Nga naman. Dako kay kugmo mi utsin. Ikaw pre, wag mo gitarong pre. Bibi abi ni suwat Ano, suwat di puso na ni kay may ni. Ano ba na ni tatay nanay nimo? Mao lagi. Okay. Okay, pre. Nga. Kuha ta ni si sta pre. Okay, noy? Onya, gulyat. Si Tiba na may mukanta ron sa man. Manay gol sa ta pre. Ay. Kuha na ba beer naman eh no? Here. Basta kuha po. Padung na December. Beer. Oh sige. Kaning pag-sugo na to, good. Beer naman, good eh. Beer na. Magkala kay beer naman, kantahan na to Dita. mga awit. Kantahan na to sila mga awit sa Pasko. Dita manulis pre, manay gol ta. Manay gunta, dito manulis. Dita manulis. Mura mo Okay. bugnas. Di man ta gusto mapriso. Paseros jeep dungog na magkuha na. Okay. Okay. Basta mang kataan na to sa panaygon pre, panaygon. Ito dagos karaan pre. Akaraan jud. Kana kinaraan jud. Satu pa. Tira. May Pasko. Ay, Pasko! Gikan sa kabukiran, nahilukso ni kabatagan. Aron kamo padunggon, ning daygon sa karaan. Kami ang mamasko, manuling daw ka ninyo. Hamiling ginikanan o mga kabataan. Hamong hangyo ka ninyo, kung kami ang mamasko. Hatag lang bisag 5, kay kami ay wabikangho. Misis, misterin taon, kung kami ang paminaw. Pasko karong panahon na, ang dagway ayaw ugmugutakin sa man. Ang magbinati ay kung dili kita mga alalay. Kung muhatag man ayaw dugaya, kay tingaling serhan kami sa restaurant. La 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 la, la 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 la. Husto na ang alas 12. Hehehehe. Sa kang Hesus nga pagkatao, ginganlan kini atong Ginoo Emmanuel, Salvador del mundo. Si Gaspar hari sa Francia,
Baltasar, hari sa Java. Si Melchor, ang buting arian naglakaw, ang buta sa punta. Kinis Gulyat Pigala. Uy, tarong pulos binuang yung Di nangin mo. tatagaan na nagpas. Pasko niya, binuang nga dyan po na mo. Taro ko dyan ang panaygon. Ako, pre, mukanta ko awit sa Pasko. Mukha ka, pre. Oh, ako binuhat. Ah, Ako binuhat. Kamu, kaugaling ang komposisyon. ako dugay-dugay naman yung ko, pre. May bawa yung ko buhat og kantos Pasko. Gulyat, ito man yun siya komposisyon sa Pasko. Siwa. May gala, niya ko kawit. Nakay komposisyon? Uy, di sa umangambo, pre. Na sa kugig buhat, sad, pre, nga. Awit sa Pasko. May English paghalito akong ipang buhat. Ah, Giro. oh. Na, pre, waka ka. Kibaw sa Na. kami Bino- doon tibar ka kanta. Biato pa mina, may gala, doon na, kumpo si Gulyat, imong awit, Gulyat, awit sa Pasko. Oo. Sige. May gala si Gulyat siyang awit sa Pasko, komposisyon, pre. Ako ni Thank you. paidungog. Ipadungog lang ni ako ninyo may gala kay bisag wa pa ni ma-record. Ako ni ipadungog. Okay na. Sige. Di pa, Gulyat, usa may title na imong awit sa Pasko. Title. Okay, may gala si Gulyat, ang title ba? Title. Ang title ba si mong kanta sa Pasko? Title lagi, title. Ang title lagi! Title! Papoy sa di mo eh. Ang title ba? Ang title sa akong kanta nga Christmas, puros title mo nang gitar na giganlan ako Christmas title. Title. Ah, Polos title, pre. sa to pa, ang title siyang kanta title. Title. May gala si Gulyat siyang kanta Christmas title. Ang title. Title. Oh. Okay. Ang title. Title lagi mo Tawag lali. sa na binise in English, kina sila Tagalog. Kuan English lagi mo. English pa ka bugiro. Sige, may gala, English ko na. Ang title, title. Title. Sa to, Pulos title. Pulos title. Sweet ba kayo mga bata nang Ay, gadag ko? so hitong bili sila ako na ba noon. Ano sa may ang timing, timing? Medyo rock, medyo disco, pre. Medyo Mo na rock. nindot kay title ang Christmas pero medyo rock, medyo disco. Medyo rock. Medyo disco. O kana. Isa ko na siya. Sa ko, mabuang tanah ko niya. Pero ano, waltz, cha-cha, sweet, Murag waltz. waltz. Waltz, ana. Waltz, o kana. Ana. Medyo rock, medyo disco, ang labas waltz. Uyawag mo, mura. uyawag fraction ni mo. Grabe Sige. ka. May gala si Gulyat siyang awit. Medyo Christmas title. Title. Ang title. Title. Medyo rock, medyo disco. Ang Waltz ko na. labas waltz. Sige. Larga. Mga title, thank you. Puro si title, mga higala ha. Tanawan ninyo. Paminawan ninyo kumayo, kung di ba ni title, paminawa. Title ha? Title. Silent night. Title, di ba? Silver bells, oh holy night. Di ba? Title siya. Jingle bells, oh little town of Bethlehem. Hark the herald angels sing. Title siya. White Christmas. Title niya ba? Title lagi. And I saw mommy kissing Santa Claus. So as the voice of an angel. Title. Title lagi. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Diba? Title niya ba? Ang mga bata atong kahimutan inig-abot sa Pasko angay silang gasahan kundo na tay problema nga atong gisagubang awitan ta nila aron kita malipay hinagingting sa sista hinagubog sa baho inawitan ning atong grupo tiban Gulyat gili amigo kitang tanan magasaulog sa pagkatao sa tong Ginoo tagbalay maayong Pasko kaninyo. Ikaw ka na, Bord. O come all ye faithful, Joy to the world, Frosty the snowman, the first Noel. You're all I want for Christmas. Christmas alphabet, give a love on Christmas Day. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Christmas and a Happy Christmas. Mura magag katong ni atin may birthday ba? Nga. Lain mo tuno ng birthday ang kanta day. Lain ang tono. Kana. Oh. Kwato to? Sato. Birthday. Happy, happy, happy birthday to you. Lain na lang. Happy. Happy Maria, bro. Si Bungong na imo. Sifat talaga sa Vigo na go. Ila to kay. Ha? Kay kwanto pre. Imbis Pasko, we wish you a happy birthday. Ano? Alam, Mo na kay. tungod mo ko sa birthday, may ko na ko batip sa kay naungot. Pinugkuti si Ando pa. Ada ko lagrano. Guya ito. Okay. Gimorder to. Gimorder lagi. Kaya si Board ato pagkantahon ron. Okay. Pero Board, tarong kanta Board, kay dagkar ba kay mga tao Board? Bitaw, Sa bitaw. solo ko. Oh, solo si sulo ni mo. Ina lang sulog yung kanay kay Be. ganina ra ta gilingaw sa mga tao pero Sige. wapag yung kasulo. May gala si board member Julian Bueno, Daan. bueno mga igala, Okay. para kaninyong tanan sa mga dalaga din nga nag-edad og 16 ngadto sa 148. This song is certainly and lovingly deducted to me. No, didaktit to yun. Kuridas. Ayaw, why didaktit imo no bahala. Bahala sila lay day didak, bahala kita wala. Okay, para ka na itong tanan, pre. Pre. Ah. May gala si board tiban siyang awit. Si title na. Basta pasahe lang na, pre. Pasaya lang. Oh, pasahe na. Okay. Paila ko ulit. Oh. Paila ko ulit. May gala, unang higaw yun nga maawit sinitiban. Pagpakan sa nato tanan, pakulo. Na, pagpak. Okay. Usa ni kawit, pre, nga kung ikanta sa kong concert dito sa Davao City. Di ba noy? Oo. Pwede Nagka-shirt ka dito sa Davao. Oh, puno kay mga tao. Puno kay Jim. Yawa nung... Pagsuko. Kaya nani kadagan? Kaya nani kadagan. Nga pila Ay, kay- katungaran ni, pre. Oh, grabe. Asa di ko pre. katungaran ni. Oh, ya. Pagsuko na kong kanta, na mauli ang tanang mga tao. Oh, ano ba ulit ba ni? Pero pagkatunga-tunga, namalik silang tanan. Nabalik din sila. Yan ang utana din announcer. Nga na mauli mo, bigantan man na Steven. Nya, Mitubag ang mga tao, pre, Pre. naghangus. Niga ko. Naghangus. naghangos noy. Oh, na mauli mi ka nagkuha mig jacket o sweater tungod kay dili na mo maantos ang kabugnaw sa tingog ni Tiban. Grabe. Asa lang ito kalagi. Grabe ha. Background ako ni Muga. Pagkanta na ko, pre, pagkatunga-tunga sa kong awit, doon ay tiguang babae, may barog sa tunga. Barong noy. Kuya mo ko. Misyakit siya, mura mag-black ka. Kung akong tingog na sa dili, kung saan na sa imong naong. Ilaw na ko salbaro. May nalalay mo noy kay plaka. Oh. Gingnan sa skillet siya, gaduyog, murag planggana. Nanginit na sa ko. Nanginit sa ko. Tingin ta. Ay, pre, Okay, pre. pasahe maestro, dang principal. Bam bam bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bam. Bam bam ram bam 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 bam. Okay noy. Pre. Kata na noy. Oh, pre. Pre, mukantas ni Tiban, pre, ha? Larga noy. Oy, mukantas ni Tiban. Sige, nagtugdong-dong. Sa butahe man ang Di bagod ikaw pre bungol man ka. Apoy, biyan. Nihatan ako nimo pasay ni Ablin angko. Wa man kamsud. Asa kong sod? Resista. Oh, Masod ko na yung manilungan. mao. Dili ba? Galapad naman gali na. Masuos ni Tiban niya. Inig Ablin ako ba? Inig bundak. Musud na siya na. O saan ka pagsod? Nga nag-abli ni mo sirahan mo kalit. Oh, sa patulo pultahan eh. Mapita dire. Inig-abli pa na ako ba? Ibundak na sista butang ikrang. Bundak. Aron ko makasod. Di ra ba niya ito? Bunag buak niya ni kasirgan niya ra ba ni? Butang krang, ano ba? Krangan pagid. Gana? Oh. Krang. Gran. Oh. Sige, krangan. Sige. Eh. Kana. Lagi krangan. Basahin na. Lagi krangan dito. Ah. Perang. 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 Ay, binuha na yun. Pre, tarungan na niya, pre. Krang! Ha? Krang, Ang apil pa ko. sista- Apil magaliko sa Ang mo sista kanta. mo ikrang. Oy, kanahan biya ni mo. Ingo siya krang, apil pagaliko sa mo kanta. Ano ikaw may mukrang o sa kahabal-habal? Mauna. Giusap Kuro mo na ba nga ko? nga balabal ron nino. Giusab na. Lain na ganang balhabal. Giilisa na. Usa may nga, ngan. eh. Motor. Unsay motor? Motor jack. O sige. Kurog. Kurog di ay. Kurog ko. Kurog. Kurog ka na. Naramay na. Kanahan na ram na. Hoy! Bukantas
Tay paragod bidaw. Ano masuko mo muna ko? Ngano di man? Gawa mo ko mo kay bog o sa imo katahon. Nakanahan. Ngano was ka mutana? Mao na. Buang Mao tanin ang niyo. utana. Ay usab ni katahon nimo day. Suko pa mo. Sa likawit, pre. Usa ta. Labihan taasan ni kata. Unsa? Ikanta ni kalas 5 buntag, na humag alas 8 gabi. Ay pre, di ba? luha pre no unsa mo rong oras ay. Lain lang. Dito human na noy. Basta taas ka ni kata, ha? Diba? Sige. Ako niya Bago ka doon ka ni. Day James ani si Tiban. Oh. Taga bag-o siguro na. Ano Bago ni kata. Nagkakaili niya may kopya noy. Eh, mo kasako, kay taas ka ni kata. Gamay lang portion ko. Ah, sige. Okay, portion, okay. Sige. Mangigala siya Tiban siyang bagong awit. Unsa tay pa? Unsa may title ani? Taas ka ni kata, mubuk kay title. Unsa title? Ang title, O. Oh. Oh. Kibaw man is gulyat ano. Ay, Sibaw. na to siya. Hindi lang natin ito na isampol. Basta Basta oo. kibaw na oh, tay pa unsa may ang timing? Rock. Rock, murag unsa man? May pagka-rock, may pagka-labamba. Kana, gwapo na pre. Sige, Bago sige, na sige. pre. Sige. Dito eh. Kaya, Kopya niya ha. Murag rapping din ano murag rapping. murag rapping. Ah, no. di. Kay mga higala, ani ang kinatasang awit sa tibok Pilipinas. Mubuk kay title. Ang title, O. Pasahe, maestro. Bam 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 bam. Tadadadun, dun, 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 dun. O. O. Oh. Saktuin ta. Saktuin ta sige ko ano dito mo man. Kasakuna na ka? Lagi bisa ko saktuin ta sige ko. Ano mo ni taas kay na. Ikaw, pre, sakuna ka? Oh! Lagot ka. Kailan sakuna, pre? Ay so ko pre media. Kanta ka diha kay unsa man nagkuha ta mga tao. Unsam. This is my favorite song. Ah, favorite song na Dili yun. pa. Sige. Folk song. Folk song? Ay wajud namugos nimo si Pugson. Folk song, karaan ba? Dili, folk song. Folk song. Dili May kay. magkukugis lang mo ko in English. Diba? Pagkagarbusa. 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 Ah, kanyat lang board ka na imong awit board. Kay Poksong mo gina sa Poksong. Wa ta kibaw kisay nagkuha na karaan mo gina siya. Ipay in English ko nang gulyat. Kamao ka rin mo in English? Na, in English ay mo kinilaw. American agikan. Ako no di sa pamhambog kini siya gikan sa din siya sa Amerika. Mao nang tudlo-tudloan pag ko niya og mga English. Pero siya kay naka mga diction sa Mga diction. Grabe ka na siya. Lo mo gikuha na noy lo. Ikaw may lo. Ah. Lo na siya. No. Ano? Bugado? Bukado! Sabi lo ni mo. Kaluko biya. Bukado! Siya loko ako na ako sa lo sa Perono. Pero no. Ikaw bagulyat. Daday lo sa Perono. Na Unsa man? lokdog sa ako. Hili sa una, di ni sa kibom in English. Karong hiling na kayo sa in English, pre. Ay, Be atong pa sampul pa. Pangutan na ito, kumaya mo in English. Testing eh. Be, sa may in English nang, ang tanang sakayan, anaa sa dagat karon. Kuan ay kanang Simple. the whole boat is on the sea Unsa now. na? Amerika gikan. Di ba? The whole boat. Ang tanang sakayan, the whole boat is on the sea now. Ana sa dagat karon. Di ba? Explicar pa. Gusto mo na, pre? Amerika gikan. Ito lagi na. Noy, lalis ba ka? Dito ko sa Amerika. Lain. Oh. Kanang kuan, Ah. Oh, testigos. ang bayranan ni sa suga ni Iya Brihida. Kuan kanang The charge. the charge of Oh. light brigade. Mo siya, the charge of the light brigade. Kaya unahan man niya. Gili ka na. The Charge of the Light Brigade. Oh, mo na siya. Oh, gili. Amerika gikan. Oh, mo Yeah. Mag-in-English ko, biniseo ni mo. Ay, Ay, kilawar na ako. Noy. Si- Ay, pa-in-English din ako. magsipyat yan na. Maghikot sa Maghikot may ko. in-English aning, ang pagkahagbong niyo Roman sa impyerno. Oh. The fall of Roman Empire. Unsa na? Masipyat na maghikot ko. Mulihat ko ni Stage. Maor na, Noy. Narga, haibol? Ase, Besa ko sa kata, sige. at tadik mo in-English. English. Lagi, Noy. Pagkagarbusa. Okay, haibol. Mulihat, bili ka. Okay, pre. Narga. Pagkagarbusa. House trick. House trick. Ang kanang mga garbusa no, yung mga strikta man na, di ba? House trick. Gusto mo na, pre? House Amerika gikan. Lagi na. trick. Sa akong
asawa. Unsa Of na? my wife. Oh. Unsa na? Tama, pre. Sadyo tayong diferensya. In little difference. Ha? Ito diferensya. Difference ka na. Uy, naon sa mulalis ba ka? Pre. Kanang diferensya, pre. Diferensya mo na, pre. Pero Amerika lagi ka. Sakto lagi na. Amerika. Mudayog pangulatan. She's looking for trouble. Ha? Ay, layuan na in English ni Moy. Maubitaw na. Ang mulata, mangitam kag trouble. Naon sa looking for trouble. Di ba ka na mulata, mangitam kag trouble, ana? Gusto mo na, pre? O ikaw ko ka trouble. Buguwa sa Sakto lagi Amerika na. lagi ka. Maupod eh. Labihan. Kabubuan. Kuan, very lazy. Oh, lazy, abubuan. Abubuan? Jealousy. Jealousy. Oo. Pre, laboy na. Jealousy, bubuan Amerika. Jealousy. Takam na mo. Di Amerika. Ika ng jealousy, bitanam na. Labihan. Kataspukan. Very lazy. Amo na na. Sana. Panin English. Amerika. Why kalainan? Without difficult. Oh, difficult. Eh, balik-balik na ng Ano English. balik-balik ganina? Difference. Yung karon difficult. Balik-balik din na. Wa ba mo balik-balik? Mo dipilis ko to kanya, difficult pa ni ha sa mo ay. Balik-balik eh. Amerika lagi ka. Sukad kami. Maminyo. Before we married. Kana mo na yung English. Ang after Amerika lagi ka. Kanunay magkadugo. Always menstruation. Administration. O kanang magkadugo mga babae, menstruation man na, di ba? Administration na, pre. Unsa man tuon ni mo anak, kaklaro anak. Klaro ana, ano Sa sa diri mo napkin. Kaya ang maldita kong asawa. my very crazy wife. Labihan ng buta na. She's very polite together again. Pagkagarbusa Papararap, sa akong asawa. papararap, Sa jutang diferensya. papararap, Mudayong pangulakan. papararap. Labihan kabuuan. Labihan kataspukan. Why kanlainan. Papararap, Nahilo sa tulingan. paragraph, paragraph. Sukad kami maminyo. Achuchuwap, achuchuwap, Ganong nang makadugo. achuchuwap, Ang achuchuwap, maldita kong asawa. achuchuwap, achuchuwap, Labihan ng buutana. achuchuwap, achuchuwap. Hapit mo kaon. Di hapit mo ginhawa. Ang buutan kong asawa. Sawa ay Moskitero. Tablahan sa amin. May tanong duhay, tabla. Igo mas mo tabla mo ron duha ron.